Dalagon ng Diyos ni matahom na usab nga kabuntagon maayong adlaw kaninyong tanan akong mga igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano na usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwaoli o wala na sa kita. Nini manindot nga adlaw padayon kita ang magatuon sa mga pulong sa Dios. Praise God. Ug ang ato karon nga tun-an mga igsoon. Kini ang sulat ni Apostol Pedro sa iyang unang sulat sa 1 Pedro kapitulo 4 versikulo 12 paingon sa 19. Naguluhan kini mga igsoon ang pag-angkos tungod sa pagka-Kristohanon. Praise God. Ako magbasahon mga igsoon. 1 Pedro 4 versikulo 12 paingon sa 19. Mga hinigugma, ayaw kamo paghikurat sa magasiloob nga kalisdanan nga mag-abot sa pagsulay kaninyo. Nga pag-inon ninyo nga usa ka talagsaong butang ang nahitabo kaninyo. Magkalipay noon kamo sumala sa inyong pagpakaambit sa mga kasakit ni Kristo aron kamo magakalipay usab og mga masadyaon inigpalayag na unya sa iyang himaya. Kung kamo panamas-tamasan tungod sa ngalan ni Kristo, bulahan kamo kay ang Espiritu sa himaya ug sa Dios anha man kaninyo. Hinoon ayaw tuguti nga adunay kaninyo paantuson ingon nga mamumuno o kawatan o mamumuhat og daotan o mahalabtanon sa mga butang sa ubang mga tawo. Apan kung adunay paantuson tungod sa iyang pagkakristohanon, na ang dili niya kini pag-ikaulaw, hinuoa kinahanglan magahimaya siya sa Dios tungod sa maong ngalan. Kay panahon na ang pagasugdan ang pagtuman sa hukom sa balay sa Dios ug kung kini magasugod man kanato unsa man kahidingatan sa mga tawo nga wala magtuman sa maayong balita sa Dios. Ug kung ang matarong lisod man ganing maluwas, unsa man kahidingatan sa mga dili Diosnon o makasasala. Busa sila nga nagaantos sumala sa pagbuot sa Dios kinahanglan magabuhat og maayo ug magapiyal sa ilang mga kalag ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. Praise God. Dalagon ng Diyos migsoon siya mga pulong. Dili migsoon sa sulat ni Apostol Pedro sa iyang unang libro migsoon. Siya dasig migsoon sa matag usa nga nagatuo sa Dios, sa matag usa nga mga alagad sa Dios, mga anak sa Dios. Kitang tanan nga mga Kristohanon. Praise God. Ako pagbasahon pagbalik migsoon. 1 Pedro 4 versikulo 12. Mga hinigugma, ayaw kamo paghikurat sa magasilaob nga kalisdanan nga magaabot sa pagsulay kaninyo. Nga pag-aingnon ninyo nga usa ka talagsaong butang ang nahitabo kaninyo. Hallelujah. Madto ba maigsoon ni Apostol Pedro kanatong mga katawhan sa Dios. Manginigugma, ayaw kamo pahikurat sa nagasilaob nga kalisdanan nga mag-abot sa pagsulay kaninyo. So, dili kita maigsoon makalitan, mahikurat madto pa sa diha maigsoon nga adunay magapangabot nga madto pa magasilaob nga kalisdanan. Ana bang grabe nga pagsulay nga mato pa nga mag-aabot sa pagsulay kaninyo. Grabe nga kalisdanan o grabe nga kapait, no? Nga diin maigsoon moabot sa atong mga kinabuhi sa diha nga ana-ana kita maigsoon sa pagtuo. So mo kana maigsoon ang ato nga gikinahanglan nga atong sabtan nga sila nga mga lagad kita sa Ginoo maigsoon. Dili kita maigsoon absulto maigsoon
nga diin kung mahimo na kita nga Kristohanon, dili imong sabton nga wala na kitay problema, no? Mao kini pagsabot sa uban mga igsoon. Sa diha nga makadangat na sila mga igsoon sa pagtuo sa Dios, sa diha nga anaa na sila mga igsoon sa pagpangalagad sa Ginoo, ang ilang hunahuna mga igsoon nga wala nay problema, no? Wala nay kalisdanan kay naa naman ligi sa pagtuo. Apan dinhi mga igsoon ang pulong sa atong Ginoo nagsulti mga igsoon nga dili kita mga igsoon mahikurat sa diha nga moabot ang mga matupa magasilaog nga kalisdanan sa pagsulay kanato. Nga kaha pag-ainon ninyo nga usa ka talagsaong butang ang nahitabo kaninyo. Nga usahay gihunahuna mga igsoon nato mga igsoon nga ang maong hitabo, ang maong pagsulay o problema talagsaon, no? Na nahitabo kanato. Talagsaon nga mahitabo sa usa ka tawo nga Kristohanon o magtotoo, no? Praise God. Sa bersikulo 13, magkalipay hinuon kamo sumala sa inyong pagpakaambit sa mga kasakit ni Kristo. Aron kamo magkalipay usab o masadyaon inig palayag na unya sa iyang himaya. Unsa kuno maigsoon? Sa diha nga moabot maigsoon ang mga pagsulay kining magasilaob nga mga kalisdanan o mga talagsaon nga butang magakahitabo maigsoon kanato diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Unsa kuno atong pagabuhaton mato pa? Magkalipay hinuon kamo sumala sa inyong pagpakaambit sa mga kasakit ni Kristo. So kini di ay maigsoon ang mga pagsulay, mga kalisdanan maigsoon, mga kasakitan nga atong sinati maigsoon nga moabot sa atong hatag sa kakinabuhi. Mao kini maigsoon ang atong pagpakaambit sa kasakit sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Ato pa, magkalipay hinuon kamo sumala sa inyong pagpakaambit sa mga kasakit ni Kristo. Sa diha maigsoon nga maabot ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, atong hinumduman maigsoon nga kita maigsoon dili na kita sa atong kaugalingon kanhi nga wala pa kitay pagtuo sa Ginoo, nga kita lamang ang nagabuot sa atong kaugalingon, kita lamang ang lakaw unsa ang atong gihunahuna nga makapaayo kanato. Apan sa diha maigsoon nga naa na kita maigsoon sa atong Ginoong Kristo, siya na maigsoon ang atong kinabuhi. Siya na maigsoon ang nagadumala, pamaigo maigsoon sa atong kinabuhi karon at ana kita maigsoon nagapangalagad kaniya kita karong mga Kristohanon. Ato pa aron kamo magakalipay usab ug magmasadyaon inig palayag na unya sa iyang himaya. So, sa diha nga kita maigsoon makasinati og mga kasakitan o mga pagsulay, dili kita maigsoon lamang sa atong kaugalingon ang nakasinati nini, kundi ang Dios maigsoon, ang atong Ginoong Kristo nga anak kanato, siya maigsoon ang kauban nato maigsoon sa mao nga pag bati maigsoon kung unsa man ang mga kasakitan, unsa man ang mga pagsulay nga atong gisagubang o atong agian maigsoon sa diha nga anaa kita maigsoon sa atong pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Ato ba aron kamo magakalipay usab ug magmasadyaon inig palayag na unya sa iyang himaya. So ang mao nga mga pagsulay, mga kalisdanan maigsoon, mato pa mao kini maigsoon ang maghatag kanato unya og kalipay
Ato pa kalipay nga ug masadyaon inig palayag unya sa iyang himaya sa diha nga ipalayag na migsuon ang atong Ginoong Jesu-Kristo sa diha nga mobalik na siya migsuon sa diha nga kuhaon na kita niya ug makig-uban na kita kaniya migsuon. Ang atong hinumduman nga bisan pa migsuon dinhi sa kalibutan karon mato pa sa pulong sa atong Ginoong Hesus nga dinhi sa kalibutan adunay kitay kasakitan apan sumalig kita kay gidaog na niya migsuon ang kalibutan. Siya migsuon ang atong Ginoong Jesu-Kristo naghatag og kusog kalig-on sa matag usa kanato nga diin migsuon sa unsa man mga pagsulay atong hinumduman atong saligan siya nga luyo sa tanan mga kasakitan migsuon adunay kalipay migsuon kalipay nga dayon nga gitagana sa Dios giandam sa Dios alang sa matag usa kanato kung kita migsuon makapadayon gyud sa atong pangalagad sa Ginoo bisan sa unsa man nga mga pagsulay unsa man nga mga kalistanan. Bersikulo 14. Kung kamo panamas-tamasan tungod sa ngalan ni Kristo, bulahan kamo kay ang Espiritu sa himaya ug sa Dios anha man kaninyo. Praise God. So dinhi migsuon mato pa kung kamo panamas-tamasan tungod sa ngalan ni Kristo, kung kamo migsuon panamas-tamasan o kamo lutuson o biay-biayon mangigsuon bugal-bugalan pasipad-an mangigsuon tungod sa ngalan ni Kristo tungod kay kita nagtuo sa atong Ginoong Jesu-Kristo tungod kay sige Kristo nga ang atong Ginoo niya kanato ato pa bulahan kamo kay ang Espiritu sa himaya ug sa Dios anha man kaninyo. Praise God. Sa diha ay nga panamas-tamasan kita migsuon tungod sa atong pagtuo sa atong Ginoong Jesu-Kristo migsuon tungod sa atong pagkakristohanon bulahan kita migsuon. Kaya mato pa bulahan kamo kay ang Espiritu sa himaya ug sa Dios anha man kaninyo. So ang Espiritu migsuon sa himaya ug sa Dios. Hallelujah. Anha kanato migsuon sa diha nga kita panamas-tamasan migsuon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesu-Kristo tungod sa atong pagtuo kaniya migsuon. Hallelujah. Bersikulo 15. Hinoon ayaw tuguti nga aduna kaninyo'y paantuson ingon nga mamuno o kawatan o mamumuhat og dautan o mahilabtanon sa mga butang sa ubang mga tao. Praise God. Dinhi migsuon sa bersikulo 15 dinhi migsuon ang iyang tambag ni Apostol Pedro sa matag usa. Hinoon ayaw tuguti nga aduna kaninyo'y paantuson ingon nga mamumuno. So dili kuno kita migsuon mo tugot dili nato himuon nga kita mag-antos tungod sa atong mato pa pagka mamumuno. So sa diha nga mamamatay tao kita migsuon o sa diha nga makapatay kita no o kawatan o mangawat kita o mamumuhat og dautan doon sa man nga mga buhat nga atong gihimo nga dautan nga mga buhat sa bisan unsa man nga paagi o mahilabtanon sa mga butang sa ubang mga tao. So kini usab migsuon ang pagkamahilabtanon sa butang sa ubang mga tao. Dili lang ka migsuon sa mahilabtanon sa diha nga panghilabot kita magapanguha kita migsuon sa butang sa ubang mga tao kundi dili migsuon ang apil-apil no sa mga butang sa ubang mga tao sa diha nga apil kita migsuon tungod sa ato usab nga pagahimuon nga kita mismo migsuon gusto nga mo apil-apil migsuon sa mga buhat usab sa ubang mga tao no mo ka na migsuon kita maisip nga mahilabtanon no? Sa diha nga kita migsuon may apil migsuon sa
unsa ba ka nga isyu sa mga buhat sa ubang mga tao nga diin migsuon kita mahimo nga mahilambigit, no? Bersikulo 16. Apan kung aduna may paantuson tungod sa iyang pagkakristohanon, dili niya kini pag-ikaulaw. Praise God. Sa kuno migsuon, apan kung aduna may paantuson tungod sa iyang pagkakristohanon. So aduna may paantuson sa iyang pagkakristohanon. Wala din ni migsuon kung aduna may paantuson tungod sa iyang pagka born again, sa iyang pagka-Pentecostal o sa iyang pagka-Katoliko o pagka-Baptist, kung dili migsuon. Apan kung aduna may paantuson tungod sa iyang pagkakristohanon. So Kristohanon migsuon ang atong mabasa migsuon nga ginatawag migsuon sa mga magtutuo sa Ginoo. Dinhi sa balaang kasulatan. Wala atong mabasa nga gitawag sila og unsa man nga ngalan sa grupo migsuon. Sahi karon sa atong panahon migsuon nga ang mga tao ilang garbo migsuon ang ngalan sa ilang grupo migsuon. Apan ang pagkakristohanon wala nila migsuon kini gitagad nga mao kini ang angay unta nga igatawag migsuon sa magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Apan ang mga tao karon migsuon isig pa garbo sa ilang mga ngalan sa ilang mga reliyon, sila maigsuon garbo sa diha nga tawgon sila maigsuon Katoliko, sila garbo sa diha nga tawgon sila nga Baptist o Jehovah Witnesses o Seventh-day Adventist, Mormons o Born Again, Pentecostal o Apostolic o unsa ba karon maigsuon ang ilang mga sekta karon nga atong madungog nga ginabarugan sa mga katawhan. Apan gamay ra maigsuon ang atong madunggan nga nagbarug gyud maigsuon nga nagpatawag nga mga Kristohanon. Ug nga mao kini ang atong mabasa diha sa balaang kasulatan. Busa mao kini ang angay nato maigsuon nga barugan, no, ang pagkakristohanon. Kaya ang Kristohanon nagkahulugan maigsuon sa sumusunod ni Kristo. Sama kang Kristo. So mo kana maigsuon ang kalabuton sa matag usa kanato maigsuon nga kinahanglan mosunod gyud kita maigsuon sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon nga gusto kita maigsuon nga makadawat nga nang gisaad nga kinabuhing walay katapusan kung gusto kita maigsuon og kaluwasan. Dili kay ang atong sundon maigsuon unsa ang mga grupo karon nga atong makita dinhi sa kalibutan, unsa ang daghan nga mga tao sa mao nga grupo, unsa ang mga grupo diin nga daghan mga inila, mga sikat nga mga tao, unsa mga grupo nga anaa diha ang mga politiko, anaay mga artista, no, anaa diha ang mga sapian. So diha kita maigsuon unsa ang mga grupo nga diin ang atong mga lula ug lulo maigsuon nangamatay na lang sila sa mga grupo ang ato sa mga ginikanan. So diha na lang usab kita maigsuon. Taliwala maigsuon nga dili nato mabasa sa Biblia. Wala may mabasa sa Biblia maigsuon nga kung paantuson ka tungod sa imong pagkakatoliko, paantuson ka sa imong pagka-Pentecostal, paantuson ka sa imong pagka-born again, paantuson ka sa imong pagka-Baptist. Walay mabasa diha maigsuon. Ang atong mabasa diha kung paantuson ka tungod sa pagka-Kristohanon. Hallelujah. Christian maigsuon. Hallelujah. Dili kay unsa ang ngalan sa atong ginahuna nga relihiyon nga diha usab kita maigsuon nagbarug. Daghan mga tao karon maigsuon nga nagbarug gyud sa ilang relihiyon. Anda magpakamatay maigsuon sa ilang relihiyon tungod kay mao kuno kanang ilang namat-an maigsuon, mao namat-an sa ilang ginikanan.
Busa nga diha gid sad sila magpakamatay maigsoon. Taliwala nga ilang nahibaluan na maigsoon nga ang mao nga relihiyon sayop o wala sa kamatuoran. Ang angay nato nga pagkamatyan maigsoon nga pagtuo diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang atong relihiyon maigsoon, si Ginoong Hesukristo, dili kay ang relihiyon nga hinimo lamang mga tao dinhi sa kalibutan. Ang relihiyon maigsoon, kadaghanan maigsoon hinimo lamang mga tao sa atong panahon karon maigsoon. Kini ang nagkadaiya nga mga sikta. Pila ka libo maigsoon nga relihiyon o sikta karon aniya sa kalibutan. Ug usa ra niini maigsoon ka relihiyon ang kamatuoran. Mao ra maigsoon ang relihiyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang angayan nga itawag maigsoon sa mga sumusunod ni Kristo, sa nagatuo sa atong Ginoong Hesukristo, Kristohanon. Dili kay unsa man maigsoon nga ngalan sa relihiyon. Mato pa, nan dili niya kini ipagkaulaw hinanua kinahanglan maghahimaya siya sa Dios tungod sa maong ngalan. So, klaro maigsoon. Dili nato ikaulaw nga kita maigsoon nga mga Kristohanon sa diha maigsoon nga kita paantuson maigsoon, pagalutuson, pagabiay-biayon tungod sa maong ngalan maigsoon kita Kristohanon. Mato pa, dili nato pag ikaulaw hinunua kinahanglan maghahimaya siya sa Dios tungod sa maong ngalan. So adunay ngalan gyud maigsoon, ug ang maong ngalan nga Kristohanon, ngalan sa atong Ginoong Hesukristo maigsoon. Diha kita maigsoon nahi sakop no sa diha nga kita maigsoon pagatawagon nga mga Kristohanon. So sa diha nga tawagon ka nga Kristohanon maigsoon, garbo nato kana maigsoon tungod kay kita gitawag maigsoon diha sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kung kita tawagon og apostolik, baptist, pentekostal, wala ta matawag maigsoon sa ngalan sa Dios. Ngalan lang sa relihiyon ang anaa kanato. Busa nga dili nato ikapasigabo maigsoon. Kung lutuson ka tungod kay pentekostal ka, kung lutuson ka tungod kay baptist ka, tungod kay born again ka, tungod kay katoliko ka, imo ra gid na maigsoon og sa imong relihiyon nga garbo. Kung mamatay ka man, namatay ka lang maigsoon sa ngalan sa relihiyon, dili ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ngalan maigsoon, ngalan sa atong Ginoo mao ang Hesukristo, o kinahanglan nga kita usab tungod kay iya man kitang sumusunod, iya man kitang mga tinun-an, kita pagatawgon lamang maigsoon og mga Kristohanon. Mabasa nato kanang maigsoon sa mga buhat nga ang gitawag maigsoon sa unang mga tinun-an maigsoon sa Ginoo dito sa Antioquia maigsoon sa buhat 11:26, dito gisugdan maigsoon pagtawag og mga Kristohanon. Hallelujah. Buhat 11 versikulo 26. Ug dinhi usab maigsoon sulat ni Apostol Pedro, kinahanglan nga sa diha nga paantuson kita bisan nga kita pagalutuson tungod sa atong pagkakristohanon, kay mao man kini ang gitawag sa mga tinun-an sa Ginoo. Mao kini ang gitawag kanila maigsoon, silang mga apostoles, silang unang mga magtutuo sa Ginoo, mga Kristohanon sila maigsoon. Dili sila mga Pentekostal, dili sila mga Baptist, dili sila Katoliko, born again. Unsa ba karon, dili sila saksi ni Jehovah, Seventh Adventist o Mormons maigsoon, Lutheran, kundi sila mga Kristohanon. Hallelujah. Mato pa gitawag sila maigsoon, mato pa sa himaya sa Dios tungod sa maong ngalan, dili kay ngalan sa relihiyon. Versikulo 17, kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios. Hallelujah. So mao kini maigsoon ang diin nga sa mga pagsulay sa diha nga adunay mga paglutos maigsoon. Kini maigsoon magaabot maigsoon nga diin gipatuman maigsoon mato pa pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios.
diya sa iyang mga sakop sa Dios maigsoon. Diya sa iyang balay, diya sa iyang iglesia, diya sa iyang mga katawhan nga mao ang mga Kristohanon. Mato pa diha sugdan maigsoon, ipatuman ang hukom sa balay sa Dios. Ug mato pa og kun kini magasugod man kanato, hallelujah. So klaro maigsoon, kung kini magasugod man kanato, kita nga mga Kristohanon, kita nga mga sakop nga anaa sa balay sa Dios, kitang mga anak sa Dios. Sa diha maigsoon adunay mga kalisdanan, adunay mga pagsulay, adunay mga pag-antos, adunay mga kasakitan maigsoon. Kana gipatuman lamang maigsoon ang hukom sa Dios. So ang pagpaabot maigsoon nga diin kita maigsoon tudloan sa Dios maigsoon. Kung unsa man ang mga pagsulay nga iyang nasinati sa atong Ginoo, ato usab masinati maigsoon. Kung unsa man ang mga kalisdanan, unsa man ang mga paglutos, mga kasakitan nga iyang nahiaguman maigsoon, sa diha nga aniya pa siya sa kalibutan, sa diha nga nagpakatao pa siya maigsoon, mao man usab kita. Mabasa nato maigsoon sa mao gyapon nga libro 1 Pedro 2 versikulo 21. Kaysa maong paggawi gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyo og usa ka panag-ignan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. So klaro maigsoon, sa maong paggawi, sa maong klase sa kinabuhi, sa maong mao gyapon nga kahimtang maigsoon. Ato pa gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo, ug nagbilin kaninyo og usa ka panag-ignan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. So siya maigsoon ang panag-ignan, siya atong modelo maigsoon. Diha kaniya kita maigsoon musunod, no? Ug mato pa siya nagbilin kanato og panag-ignan. Siya nagbilin kanato og dalan nga diin kita usab makasunod kaniya maigsoon, mosunod kaniya maigsoon. Ato pa magasunod sa iyang tunog, sa iyang gilaktan maigsoon, sama sa iyang paglakaw. Ato pa siya walay nahimong pagpakasala, walay kaplagan limbong diya siya baba, sa gisultihan siya pasipala, wala siya mobalos pagsulti pasipala. Sa nag-antos siya, wala siya maghulga, hinunua gisalig lamang niya ang tanan ngadto kaniya nga nagapanghukom uban sa katarungan. Ato pa gisultihan siya pasipala, ato pa wala siya mobalos pagsulti pasipala. Sa diha maigsoon nga ang atong Ginoong Kristo maigsoon dinhi sa kalibutan. Sa diha nga iyang nasinati maigsoon ang mga pagsulay, ato pa dinhi maigsoon mga pagpasipala. Sa diha nga siya nag-antos maigsoon, ato pa sa diha nga siya gipaantos, ato pa wala siya maghulga, hinunua gisalig lamang niya sa tanan ngadto kaniya nga nagapanghukom uban sa katarungan. Hallelujah. So mo kini maigsoon ang pulong sa atong Ginoo, nga siya maigsoon ang naghimo nga atong panag-ignan. Padayon ta maigsoon. Balik sa bersikulo 17. 1 Pedro 4:17, kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios, ug kung kini magasugod man kanato. So sa diha nga nagasugod man kini kanatong mga Kristohanon, ang mga paghukom maigsoon nagikan sa Dios maigsoon. Hallelujah. Ug mao kini maigsoon ang atong pagsinati sa mga kalisdanan, mga pagsulay aron sa bansay kanato maigsoon diha sa atong pagpangalagad kita nga mga Kristohanon. O kung kini magasugod man kanato, unsa man kahidangatan sa mga tawo nga wala magtuman sa maayong balita sa Dios. Hallelujah. Kung ang paghukom sa Dios maigsoon, kini ang mga pagsulay, mga pasinati sa Dios kanato maigsoon sa mga kalisdanan,
makasakitan aron kita maigsoon makasunod maigsoon sa iyang tunog, no? Aron kita mabansay maigsoon sa mga pag-antos ingon nga ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Jesu-Kristo nag-antos maigsoon tungod ug alang kanato. Kita usab maigsoon, hallelujah, gitawag sa maong samang paagi sa pagkinabuhi diya sa pagkamainantuson. Kung siya maigsoon nakapailob, kita usab kinahanglan maigsoon magpailob usab maigsoon. Kung siya pasensya maigsoon sa tanan nga kasakitan nga iyang nasinati, kinahanglan nga ato usab kini maigsoon nga sundon o sination usab maigsoon kung unsa man ang kasinatian sa atong Ginoo. Matupad dinhi maigsoon, unsa man kahay dangatan sa mga tawo nga wala magtuman sa maayong balita sa Dios. So kung kita maigsoon nga mga magtotoo, ipatuman ang hukom sa Dios, matupad sa balay sa Dios, dinhi kanato nga mga Kristohanon. Kini maigsoon sa mga katawhan usab maigsoon nga wala mutuo, wala mutuman maigsoon sa maayong balita. Ang pangutana maigsoon, unsa kaha ang ilang dangatan usab. Hallelujah. Sa ato pa maigsoon, kung kita adunay mga pag-antos, adunay mga kasakitan, kita nga mga sakop sa balay sa Dios, mga anak sa Dios, kitang mga Kristohanon, unsa pa kaha maigsoon ang dangatan sa mga tao nga wala magtuman sa maayong balita. Unsa pa kaha ang mga tao nga dili magtotoo, nga wala mo tuman maigsoon sa mga pulong sa Dios. So labaw pa maigsoon, bulahan kita nga kita maigsoon sa diha nga moabot ang mga kalisod, mga kasakitan sa atong kinabuhi. Kita maigsoon, ana maigsoon sa kamot sa atong Dios maigsoon. Ana kita nagasandig kaniya. Aduna kitay gisaligan. Apan ang mga tawo maigsoon nga wala diha sa pagtuo, wala diha sa pagsunod sa mga pulong sa Dios, mato pa mga tawo nga wala magtuman sa maayong balita, ana gyud maigsoon ang dako nga pangutana sa ilang kinabuhi. Bersikulo 18, ug kun ang matarong lisod man ganing maluwas, ang matarong maigsoon lisod man ganing maluwas, no? Kita nga mga gimatarong na sa Ginoo, kita nga mga giluwas sa Ginoo, kitang mga Kristohanon, ato pa lisod man ganing maluwas. Hallelujah. Wala ignasad dinhi maigsoon nga kung ang Pentecostal lisod man ganing maluwas, kung ang Baptist lisod man ganing maluwas, born again, Katoliko, o unsa man nga grupo maigsoon, wala maigsoon. Ang isgutan dinhi maigsoon, ang isulti dinhi, ang matarong ra gyud maigsoon, lisod man ganing maluwas. Unsa man unyay dangatan sa mga dili Dios no o magkasasala. So kung ang mga Kristohanon nga mga matarong maigsoon lisod man ganing maluwas, ato pa unsa man kay dangatan sa mga dili Dios no. Hallelujah. O mga makasasala. So unsa kay dangatan sa mga tawo maigsoon bisan pa naa sila sa relihiyon maigsoon, apan ang ilang kinabuhi dili nato makita maigsoon ang pagkadiosnon. Bisan anaa sila sa relihiyon maigsoon nagdala sa ngalan sa relihiyon, apan anaa pa sila maigsoon sa ilang pagkamakasasala. Mato pa unsa kay ilang dangatan. Bersikulo 19 katapusan maigsoon. Busa sila nga nagaantos sumala sa pagbuot sa Dios, kinahanglan magabuhat og maayo, ug makapiyal sa ilang mga kalag ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. Praise God. Sa panamigsoon, busa sila nga nagaantos sumala sa pagbuot sa Dios. So sila no, kita kini migsoon ang ingon dinhi nga sila nga nagaantos sumala sa pagbuot sa Dios. So diha nga maubot ang mga kalisod, mga kasakitan, mga pagsulay maigsoon, kini pagbuot sa Dios maigsoon. Hallelujah. Ato pa
Tungod kay mao kini maigsoon ang hukom sa Dios. Sa balay sa Dios maigsoon. Umato pa ug kini magasugod kanato. Hallelujah, versikulo 17. Busa sila nga magaantos sumala sa pagbuot sa Dios. Diya magaantos kita maigsoon kining tanan pagbuot sa Dios. Kinahanglan magbuhat og maayo. So sa diha maigsoon nga adunay mga alantoson, dunay mga kasakitan, dunay mga paglutos maigsoon, ang atong himuon mao ra gid maigsoon ang pagbuhat og maayo. Padayon kita maigsoon magabuhat og maayo diya sa atong kinabuhi, diya sa atong pagpangalagad, pagkinabuhi ingon ng mga anak sa Dios o sa atong pagkinabuhi ng mga Kristohanon. Padayon kita magabuhat og maayo bisan unsa man ang atong masinati nga pagsulay o kalisdanan o kasakitan maigsoon dinis kalibutan. Ug magapiyal sa ilang mga kalag ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. Uban usab niini maigsoon diya sa atong padayon maigsoon nga pagtuo, pagpangalagad sa Ginoo, luyos sa mga pagsulay, luyos sa mga kalisdanan, ato pa kita usab magapiyal, kita magasalig atong itugyan maigsoon ang atong mga kalag ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. Ngadto sa magbubuhat nga kasaligan walay lain maigsoon ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Dalagon Dios maigsoon sa mga pulong hinaot matagusan ug panalanginan sa mga pulong sa Dios karon nga atong nasab nga ginatunan ang sulat ni Apostol Pedro sa una niya nga libro sa 1 Pedro 4 bersikulo 12 paingon sa 19. Naguluhan kini maigsoon ang pag-antos tungod sa pagkakristohanon. Dalagon Dios maigsoon sa mga pulong hinaot matag usa dugang na usab nga kaalam ug kibalong espirituhanon atong na dawat maigsoon sa atong padayon nga pagtuon diya sa mga pulong sa Ginoo. Kay pinaagi sa atong pagtuon sa mga pulong sa Dios, ang Dios magahatag kanatong dugang kaalam, kahibalo nga espirituhanon o kini usab maghatag kanatong dugang kalig-on, kadasig uban sa kalipay maigsoon diya sa atong pagpangalagad padayon sa Dios hantod sa iyang pagbalik maigsoon samtang nagapaabot kita kaniya. Dalagon ang Dios maigsoon sa mga pulong. Ang Dios magapalain kanatong tanan ug daghang salamat.